Yan mag-plastic. Ay, ako yung una. Unsa ikaw una na og diha day? Ay, ako lagi una kay ako may likuan. Paspa, lingkuran ko ni mo ni plastic day. Unsa day ka? Abala ka dira sa kay anak ko. Mo igwan man ka, pili man ka dili lagi ko. Nga mo igwan man jud ka day. Ready na ka? Aw, mayo sige paingon ako diha. Tawagin na si Grace, asa na siya? Mo silpon dala diri ah. Nari sa kuwari. Bi ako bi. Yung tawag. Hey, kuha na ko ba? Hello, day. Oh, asa na ka, day? Nana si Jimmy diri ba? Ah, sige. Oh, kuha na daw siya dito Jimmy. Iumanan na daw siya. Pabutan ako diri. Oh, sige. Kuha na ako. Saan naman to sila, Lain na po daan ni, duha mi sa isa ka motor niya. Igwad ba dyan ko mo lingkod anong motor. Makagat kung isa dito niya. Kasi bahala na ni, Tara na! Isa, forma sa kong cellphone kayo, tawagan ako si Nicole. Kasi ano ang po ng Nicole? Aba, masabay sa tuwa ba? Kinagana ba na ito? Maigo pa taan ni? Maigo pa niya. Sakay ka dari day. Tulong mo kabuk. Ano na pa? May una. Asa na ka? Sige. Kuha lang tika daron. Chris, naugsabi kay kuha na ako si Nicole. Balik ako dayon. Dito cellphone ko. Balik ako dayon, napaabot mo diri ha. Ay, si Nicole ay. Mun ka ba na to karon? Si Nicole. Nicole, ang ano amigo nako. Timurag si Juan Grace. Ay, hello. Ikot ba diha, Jen? Ha? Tulo man takabok niya. Kamay man kanang motor. Naigo lagi na ron. Sakto lagi na ron. So, harapin. Ay, ba ako masakay ng motor niya man. Guot kita dara. Ano mo igwan pag ka day? Isa pag usap Ay, porma guot niya. day. Kaya nana ako masakay motor. Siya, mabagay sa ko dali ha. Uy, ako yung una day ha. Ako yung una gihatod yung ganiha. Ako yung una day. Ako yung una gihatod diri Sid, asa ka? Papa niyo ba? Makita niyo mo? Ilaw lang ko ni Papa nga magbuhat sa may project. Nadali naman kayo ni. Sige, sira ko. Ano yung una ha? Sibog ito ha? Hoy, day. Yan mag-plastic. Ay, ako yung una. Unsa ikaw una na og diha day? Ay, ako lagi una kay ako may likuan. Paspa, lingkuran ko ni mo ni plastic day. Unsa day ka? Abala ka dira sa kay anak ko. Mo igwan man ka, pili man ka dili lagi ko. Nga mo igwan man jud ka day. Usa sa imong lugot ba para maigo ta ba? Smoke yung pag tarong sa kayo dali para maigo. Tantulo. Kaya tanong bayhana, uy. O palagi ko na lang kung nag-uban-uban lagi ba? Baby day. Sige, sakay na. Tagay ko kanang kwan day, kanang usa day, kanang kamakanan day. Dara yung unya ka na siya, Jimmy. Mabilin dara na. Asam na? Oh, siyempre, sabak. Mara may last news sa kanan dyan niya dyan. Saan man nimo pagsakay? Ay, sir, ba? Day mga kuan ta day haday, panghinay diha day. Ay, pag nilabot tira ha. Ay, sabi, ay, sa kulitin tamunan. Okay na, diba? Okay na mo diha? Dili pa. Grace, dapat na. Sana? Papa, ang kabutang. Oh, Papa ako ni. Hello, Pa. Saan karon? Ha? I-sure lang yun ang nakasiskwelahan, ha? Oh, muna, ang motor. Bantay lang yung ka, kay umahibal anti ka nga pasakay-sakay kag mga classmate mo na, ginapasakyan mo na, kabalo na ba kasi arep ha? Isara yun ang minimum ana nga iangkas. Bantay kag pasakay-sakayan ni mo nagdakan, himuon ni mo ng habal-habal. Siguro alang yun nga tinuod na imong giingon, kay once masakpan ta kay embarguhan yun ti kag motor. Oh, sige na. Ay, nasig pangutanag, asa ko, basta kay mulakaw pugug ako aron. Sige na, Jimmy, sige na, pagdarog eskwela diha, ug-asa man karon. Oh, ako ay bahala pa, sa ligi lang ko pa, dili ko ipasakay tulo, lagi isa ra dapat. Oh. Sige pa, tos ko pa kay. Nagdali mi ba kay magbuhat project. Oh, ulit tayo, Grace. Wala, magbuhat project pa. Ano ka nag-eskwela ka? Magpayaw nga sa eskwelahan no. Sisabot na to, yung saan naman na nimong motor? Wala mo gimasakyan daan to. Siguro na ako diri, share on to. Nag-eskwela ka na masayro. Wala, eskwela ko. Magbuhat kay project sa eskwelahan no. Waka na luyan ang motor, Jimmy. Ikuha ko na para sakyan ni mo eskwela ka, gi.
Malmal manuni mo ng mga babae. Amo sa pasakyan na ang gud. Dahimo magkagdimala sa kinabuhing bataa ka oy. Amo mato day. Iskilahan mo, yung project ko. Kailangan pa may project lagi pa. Wala mo guna pero okay ra mo guna kay. Ipasalig Gagmay may man siya, mga babae tulo. na. Ipasalig, mga siya nga tulo daw, maigo daw. Sakay na lang po mo. Wa ko nagikuha ang motor babaraing anaon nimo ipang 66 nimo. Karon nabitaw na iba kay sir ka kagano pauli unyan. Pabaklen mo sila. Matunta kong iskilahan siya, presahon ako siya. So karon, nasugatan na yun noon ako. Ang sarap ko, Jimmy, oh? Nawa. Tama ra nang hangin na pa. Ang motor, Jimmy? Tama ra nang hangin magi busog mo din ha. Huwag ka naluya ng motor? Ha? Huwag ka naluya na, oh? Naugi daw ninyo, day. Naomi? Ako manawag ko. Apil po bukol? Ipang babae mo ng motor. Amo sa masakyan daan pa oh. Saka mo to na dili ko nang duha ka buk babae. Puta maluoy puta. Ay, pakita ba? Pag gamitay mong iniskilahan ba? Di malas naman ang gahimo makagdimalas, uy. Cool, nakabalo ang mama ni Jimmy and Nicole. Dugay na mi wala sa mama ni Jamie, nagbulag mi atong last 1998. Kay ipuyog na pud siya glaing laki dahil. Ah, wala day kay sakay call. Diyan na lang ko sakay call be para di puno-bunog ang motor ni Jimmy. Sakyan na bakit dalaga ba no? Balay uyab. Ay, mo pa. Sino pa? Sakyan. Diba? Asa man day ka mo ato? Uli na ko sa mga call. Kung pwede, mag-plate na lang ko diha call. Pasakya lang ko. Ayan na pagpliti, oy, sige. Wala man kay masuko, basing masuko imong uyab ba? Madi ko biya ko ganahan ng may issue ko. Wala ko uyab call, oy. Free kay ko call, single ko. Sige, naaraman tayo na. Jimmy, okay ra kanang gamita lang na ninyong motor ron. Asa mo mang laag mo? Duha lang ha, duha na lay pasakay ay nagdugangi. Kiday. Sakay na mo sa akong anak niya. Jimmy, ikaw na bahala ha. Tara. Sige, ali dai. Jimmy ha, ang kuan ha, tama na na ha. Oh. Duha lang ka buka ha. Oh. Ikaw na bahala nung isa kauban pa. Sige, tara dai. Eskwelahan na pa ha. Eskwelahan na. Gamitan lang ninyo ng motor. Ha? Eskwelahan na kung isa ka amiga. Sige, gamitan lang ninyo ng motor.